May hapon, mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo mihatag og usa ka istorya bahin sa mga trabahante nga mireklamo sa ilang amo nganong pariha ra sila og sweldo nga nadawat sa mga nagtrabaho lang og usa ka oras, nga sila 12 hours man. Well, naagyud nato ng batasana kanang mangwinta. Makahimo gani tag maayo, mangwinta din tas Ginoo nga dapat naatay reward nga madawat binase sa gidak-on sa atong gihimo nga maayo. Pero mga igsuon, ang ebanghelyo karon nagpahinumdum nato nga kun makahimo tag maayo, dili ta dapat mangwinta sa Dios. Ngano? Na iduha ka rason. Number 1, kay kita makasasala nga gipasaylo sa Dios. Tanawa atong kaugalingon, gahit tag ulo, pero gitagaan tag chance sa Dios kada adlaw nga mabag-o. Asa man na sa ebanghelyo, ang amo nangitag trabahante alas 6 sa buntag, dayon alas 9, okay pa, alas 12, okay pa, napay half day, alas 3, alas 5, kita na kanang alas 5. Usa na lang ka oras pero gipatrabaho gihapon sa maong tao. Kita na mga igsuon, so kinsa tang mangwenta. Ikaduha, nganong dili ta dapat mangwenta sa Dios kung makahimo tag maayo, kay kanang tanan nga naa nato regalo na sa Dios nato. Dili unta ta angayan tagaan, pero girigaluhan ta, gaawas-awas pa. Asa na sa ebanghelyo, nganong pariha magsweldo ang gatrabaho usa ka oras ug ang 12 hours. Nga kanang usa ka oras dapat gamay ra ang sweldo ana. Kita na. Pero gaawas-awas ang generosity sa Dios. Kinsa tang mangwinta. So mga igsuon, dili na unta ta dapat masuya sa uban, mangwenta sa Dios. Ma-stress ta ana. Simple ra unta atong pagampo kada adlaw. Lord, salamat sa unsay naa nako. Salamat pud Lord nga nakakaon ko rong adlaw. Salamat Lord. Salamat. Amen. Walay stress. Di ba? God bless.